presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibulbol. Palami Style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Mikael, inaingon. Dili angay nga ipanghambog kung unsa kakalig-on sa batan-on kapag pangidaron. Kay dili na kini mausab pa sa panahon nga ikaw moabot na sa imong pagkatiguangon. Mao kini nahitabo sa mong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Kasal? O Salome, Di pa ko andam Mikael. ako andam naman ko Salome. Daghan pa kong pangandoy sa kinabuhi, Mikael. Nga naman di ay. Kung makasal na tang duha, di ka makahimo sa pagpadayon sa imong pangandoy Salome. Ay, naunsa. Mura man hinoon kag nagdali, Mikael. Di kay mura lang Salome. Nagdali gyud ko. Ano di ay, lumbaan na di nang magbinyo. Oo, para na ako Salome. Lumbaan na ini. Unsa? Tungod kay di ko gusto nga maadto ka paslain. Kamabaw sa rason ni mo, Mikael. Pasukot na lang gud nga mamain tang Salome. Kadaghang mga babae, Mikael, oy. Dili ka pa mahutdan, oy. Huna na pagayo. Ang kaminyoon, dili bayad na sayon, ha? Kung makasal ka na ni Salome, mahigtan ka na ni Ana. Kay ang kasal, dunay laing meaning ni Ana. Ha? Unsa may meaning ana pa? Sakal. Unsa sakal? Sakal gud. Matuo ka na kay may asawa ka na. Ganong ingon ana man Salome. Nahilabta na kang Mikael? Tug ang tinuod ha? Unsa man? Nahilabtan ka na? Kung magpakasal na di ay, nahilabtan na di ay dayon. Aw, unsam din yung gidalian? Ana? Unsay ana bay Mikael? Ay, pag guryo-guryo diya. Ayaw mo nga, guryo-guryo ka. Suito biya kay ka ana-ana, ha? Kaya nag-maintain biya kag tulo ka. Oy, way laglagay god. Back to you guys. Bitaw. Kaya bawo ko nga, lamiun na sa Salome. Sus, no? Kung maminyo na mong duha, sure ko, buntag, hapon, gabi, apil pang kadlaon, takla! Nala, sige na lang. Total may trabaho naman ka, Mikael. Makabuhay ka na ni Salome. Okay. Karong Domingo, mamayta niya. Salamat pa. Sige. Sunod buwan ang kasal. O kay si Salome ra may akong anak, babae pa gyud. Gusto ko nga halandumon ang inyong kasal, Mikael. Oh. Bisag dili ing grande nga kasal, pero at least
solemn ang seremonyas. Tita, kasal man, di misas patay. Unsa, Mikael? Sorry, tita. Solim ang gading mong gisulti. Gilain lang akong sabot. Uy, gwapaha sa brides. Mao gyud. Mao bitaw nga atat kay na si Bay Mikael nga makasal sila sa lumi. May tag di maparehas na to si Mikael. Unsa? Inaot pa unta nga dili-dali mapulaan si Mikael siyang asawa ba. Kundi parehas na tong duha bay. Ayel. Nangamong ka? Master! Oh, Mikael, niya di ka suot sa room sa hotel? Ganina ako din nagpaabot ko nimo sa lumi. Ay, may gi-entertain pa mga kong mga bisita. Maong nadugay ko, mga kaliwat na ako. Okay na. Dali na. Uy, tayo pa sa... Dali na. Tayo pa mag-inis ako sa kong wedding gown. Naginay-minam na kayo ko nimo sa lumi. Tayo pa sa good siya ba yung editsyon ka what? Magkupo pa ko sa kong wedding gown kay... uy, mura ka mag-iro diya, Lami na kayo. Mikael. Uy! Lami na gid kayo ikiyod. Ayaw kong pahinamang maayo. Sa pa. Lami na kayo. Magkupo pa ko sa kong wedding gown. Lagi Tabangan ti kayo para madali na. Tabangan ti Sa kagubok. wedding pa na. Dugaya, oy. Kanig yung panaba. Sige na, asawa ko. Sige na. Sige na, wala ko isa po eh. Kini ang kalami. Tawas, lami kay boobs ko, lami tanan. Dili. Ay, ay. Ako pa. Sa lumi, labi sa ko asawa, oy. Ako asawa. Nagbaod ka karong gabi una. Sama iniyok nga kalamiyan. Ako asawa. Ako asawa. Sagli as panahon. May apo niya kay Kamari. Ay, murag baguhay pa lang nakasal sila sa lumi o sa akong anak na si Mikael. Ay, lagi prisa. Tanawas chip-chip. Dako na og mo eskwela na karong tuiga. Lala, Daddy Lo, Uy, Ay. ingay Mani. apo. Kini. Ito, ara. kay mo buy ko ice cream. Uy, sige, kini. Kining akong Kini kwarta, akong apo. kwarta, magdawata. si pare, Jip-jip. eh. Kay dagan kag mapalit ini nga ice cream. Wanyan gid ni, wanyan gid. Kining akong kwarta, apo, kay 150 ni. Di ara, May- Money bi, Daddy Lo. Ug ambisa ng imong money. Lala. Uy, Okay, unsa? thank you. Uy, Muray gidanga. Agoy. Sigurista nga bata. agoy. Gimaruan man ta sunong apo, Marwi. Natuog na si Jip-Jip. Tupad ko ni mo. Sige. Oops. Palainon na natunog kwarto si Jip-Jip. Uy, kay 12 years old naman na. Di lagi mo sugod. Kapila ko na nag-inan. Paitabi ini. Palami sa taka. Karong totoo da. Palamian ti ka. Karong totoo pa ni maokin nga ako. Ha? Ngunsa man? Ay, may gitumar ko para pagahi. Ngunsa nga naman? Di na makaya? Uy, 45 anyos pagani ka. Sipa para buto, Mikael. Ambot boy, may kalit ang manig murag. Ang iuno naman eh. Nao, dungoy ay. Nah, paita ba yan na? Palamian sa tikaguna sa lumi. May timing lang ako nga mubarog na si Junior, ha? Sige. Oh, sige. Ay, niliyok si Chip-Chip na kamata. Paawa sa diha. Ay, Hawa sa... wow. Igurang mitakilid na. Dapat Mikael, unya na lang bibasig mo tanaw na si Chip-Chip. Wow, Hawa sa kong nagpiyong diha. na, nagpiyong na. Sa lumi. Naya, uy, kibasig mo kamata si Chip-Chip. Labi, sa lumi. Di lagi ng mata. Hapit na.
Dayapit na. Hapit na mo gahi ba? Tanawa ko. Hapit na mo gahi si Junior na ko, hapit na. Mao na yung balik-balik kag CR kay may gitumar di ka para ka-strong. Dili, oy. Naglain akong tiyan to ganina. Nakakaon ko itong daot nga saang. Ngay? Gihigop na akong suka. Pagkabot ako din, naglain naman akong tiyan. Sos. Lagi, hindi na ito magsulti ba, nana? May tagtinuod ang isupi ni Bayayil nga makatagbo sa asawa nga akong gitumar. Oo ba na mas strong niya? Pagkamata ka na sa chip-chip na mo, palpak na mong gitumar ka. Dugay pa din na. Huwag lang. Kaya, Palagi antas ka. Bibingon sa kong imong tupay. Di ba yung ganahan kinamuton ko ni mo ha? Di ba yung katumboy na? Agwanta lang sa lagi. Lalibig ko tambo ka niya. Kaya, anak. Kumukunsa na ko ka diyo. Ang sanay mong gitumar. Tuo mo ka ng tambal nga imong gitumar, eh. Kanang tuo mo ka ng mga tambal nga propaganda. Hapit na. Ang iya, kaya. Kaya ko talihanan ang pakilami na kayo. Tatawa. Wala. Sus. Tingog ng baka. Ay, baka ang bata. Asa mo lang sakit. Asa pa ang sakit asawa ko, ha? Dili Asa dapit, dapit. Kaya akong dili niluton, ha? bana ko, dili Asa dapit. dapit. Asa. Dili dapit. Dini, dini. Ay, gliyo. Kaya akong niluton. Akong niluton. Agay. Akong niluton, ha? Mo na dugay makasanan dugay Jeff, makayo. nagilot ra ko. Agay. Kana di dapit agay. Kana di Ay, dapit. dire. Sige, Bidano, apoy na biya ninyo mapabidano. Jeep.